Yung adto katong si Junjun nag-order og relo para sa inyong duha. Mo to hatod namo karon. Kaya lang naa pa siya balance nga 1.5. Naa siya dira. Giingnan ka tay nga napay bayro nun wala. Wala ko kuriyahan man. Nya natay pambayad diha. Wala ko kwarta man ba. 1.5 ra man unta. Sayang po di balik ni. Mao gani niya. Ambot lang Junjun na kay wa may kibawa na yung imong order og nganing okasyon ako. Grabe surprise ra min niya. Naramang ko farming. Unya, sorpresa. Unya, ikaw pa babayron. Ako pa babayro niya. Wala mo ko'y kwarta. Ako ko'y harbis. Nagdukop mga kondinurado mo may. Ay. Apa man, karoon bang kusimbulan marbis, ma'am. Saon ka wala ni? ikabay na na. Ibalik lang yun. Ay, kayo na pabayro nun. Sao man. Mapabayro nun. Ano yung problema ron? Huwag mo kabalo na. Kabalo? Wala. Saon kaya? Di mo mga anak tayo. Basig na ay pambayad. Dari dad siguro basi na kay kumbay dia sir. Mangurna ta tanig daro. Sige, patanaw sa namo sa inyo ha nya. Lato na to si Sir Junjun sing balik. Sige, dali tay. Tawagi ka. Dali na, duwa mo na. Surprise! Happy birthday! Happy birthday ninyo duha. Wala na bayro nun na. Wala bayro nun ane, joke lang to. Dia. Oo. Okay. Si Mama, happy birthday. Thank you. Si Papa po, naay kwarta. Happy birthday. Kabalo man mo tayo no kung kinsa nagpadalaan eh. Wala. Sige. Ang nagpadala ni na siya ay mensahe. Tara, tanaw ninyo ha. Kumayong adlaw din sa Pilipinas. Happy birthday din sa mga ginikanan niya sa mga mama papa na ng adlaw na natawag kanilang birthday. Ang mama na ko ika 58th birthday niya karon. Ang papa ika 68th birthday po niya karon. Actually, yung papadudukan ni pero karon na lang kay busy ang mga tao. Ako mabisi sa papa no pa happy birthday. Happy ka sa surprise na kung gamay na jud kayo na gamay na jud kayo na kung surprise sa inyo na nakamatan happy ka. May sura sa mga pa. Nahinay sa bisyo tapos nahinay po sa trabaho pa ay walabi kay hindi na naka ay walabi trabaho na. Salamat pa sa imong support sa kuha, pagmahal, paglalaga nimo sa kuha. Salamat sa tanan-tanan paglalaga nimo. Thank you. Wala man ninyo nahatag na mong tanan, ninyo mama, wala man ninyo nahatag sa mong tanan, pero happy me. Labaw na ko happy na ko. Wala po niya kaliputanan, char. Ang mga magayon ka ng birthday sa mga manoma, ay palabi, sige kuwan ma, sige trabaho pag hinahinay. Ayaw palabi niya ma, salamat kayo sa tanan-tanan ma. Sorry kung usahay ka ng yaw-yaw ko, sorry. Pero mahal kayo tamo ni Papa. Kamu ang akong inspirasyon na ako din mahal. Mahal kayo tamo, sobra na tamong na-miss. Nalalipay mo nga, happy birthday. Talagang pagkatuigan, nakapag-birthday nga mabos yung kinabuhi. Nakapagkatuigan nga mabot nga birthday. Sa mga igsuon, no? I miss you all. Sa mga tanan, mga igsuon. Inside, outside house, inside and outside house, thank you. Sa mga papa, happy birthday, I miss you so much. Nakapagkapos ni? Ginayaw na siya gapos ninyo. Love you all. Salamat, Risha. Okay. Sige. Oy, dagko magluha si nanay. Ngayon sana, luha na sa kalipay. Sige, si nanay sa unsa imong ikaingon sa imong anak? Kan salamat sa iyang pag-atag sa among regalo. Ingon man iyang tanang gasto sa among birthday. O ako nagdawom nga ingani di ay. Pero salamat po sa iyang pakuan sa mua. Daghang kain salamat, Risa. I love you, Risa. Hello, oy. Sige, si tatay. Naluha na si tatay, oh. Kahilak mo punta. Risha.
Wa ko magdahom sa nga dawa nga akong sirado nga 68. Ang pinakasalamatan ako ang amahan nato sa langit. Nagtagaan pa minyag dugang pusog. O kini imong gihimo sa mga karon, murag gilit og nako ang kalibutan sa kalipay basta surpresa. Salamat kay Risa nga kay imong nga nakakaroon sa gawas nagpauli pulong kasa imong paningkamot. Daghang kay salamat. Salamat kayo bisag nga na sa gidugayon nga pakapida diha. Lugar ako kung gahandom bisag na ako sa uma. Mamingaw gyud ko ninyo nimo kay ikaw akong anak bisag kinsa niyo tanan. Wes karon nga kini akong luha sa kalipay ni nga bilin pa ko angay mo dakba pili mo kong surpresa. Salamat kayo. Sa ako mga bisita, salamat kayo nga niyan po sila sa akong kabaryon. Usa po ning gihatag niya sim sa kuha nga man sa langit nga iba kong surpresa kalipay. Daghang kayong salamat. Matukid sa pong ang pagpasalamat. Wow. Ay nalipay mitay nga bisan sa simple lang nga surprise no, na happy mo duwa ni nanay. O sa imong umaga, sa imong ikaingon. Richard, number 1 po ni nga una na po ning umaga. Sportive kay no? O ang kining akong unang umaga nga sa tunang kalisod, di sa nimo buwag sa kuha ko yung madigos, magbukiras balabag. Usa ko ning ipasalamat man tuan man is manungol ni pero usay nga mga pagkadlaw ngayon ako makitaan. Namang ko'y motor, di ko mo drive, ako lang mga sako. Mamliti ko mga ko si Halid tumang. Ala oy. Ningaon man sa kulabin ako mga kulas, Charis, Larika, Jerwin. Halos lagi nga. Marag mabayan-bayan kung una-una, babay, Kani, mamo, bunso. Wish na ko kay magpapa nga. Wala sila og as mga kinabuhi o bas ko nga lawan. Amen. Sige. Magkanta sa tag happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy 68th birthday, Papa. O happy 58th birthday, Mama. I wish. Pangandoy na akong magbinutan si Risa o pagkag na yung lawas sa gawas sa nasyon. Okay, sige. Blow the candle. Yehey! Happy birthday! Palakpakan nato sila. Unya, nalipay ta karon? Nalipay. Ikaw, Nay? Nalipay. Happy birthday! Palakpakan nato sila.